Welcome mo happy weekend kanatong tanan mga higala mga kaigsoonan. Daghang kaayong salamat sa inyong makanunayon na pagsunod sa atong tulumanon Takna sa Pagtuon. Aniya nata nagkaduol sa katapusan ng mga aspito sa atong Pagtuon for the whole quarter. Tulo na lang ka mga semana ang nagpabilin mga kaigsoonan. And we're dealing exactly on the 11th topic ni ini nga season mga kaigsoonan. Ug ang uluhan nga atong pagatukion ni ining semanahuna sa atong programa nga Takna sa Pagtuon is Families of Faith. Ang mga panimalay sa Pagtuo. Kuyo ka na to karon sa Pagtuon, ang atong mga regular panelists din sa South Philippine Union Conference. Una sa tanan, kining atong pinakagwapang Women's Ministries of SI Director din higyod sa tumbuhatan sa SPUC, si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Unya ang atong kauban usab din karon ang atong gwapo, ambungan nga Sabbath School and Personal Ministries Director, South Philippine Union Conference, si Pastor Segundino Gingging Rimulta Asoy. Sa dili patamuad to sa unahan mga igsuon, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo diha sa pag-ampo kuyog ni Pastor Asoy. Atong idoko atong ulo, dalay gono silimbaho nga Dios, nalipay kami karong buntaga. Gusto namo pasalamatin ikaw sa imong kaayo nga ni kanamo nga gitagaan nimo kami panahon sa magtuon sa imong pulong. Tagay kami kaalam nga among gikinahanglan. Giyahe kami, pinaisyo pa lang spirito, pasabta kami, aron makasabot kami kung unsaon namo, nga mahimo kami epektibo nga magdala sa imong mensahe. Salamat sa kasiguruhan, salamat sa imong presensya, amo kaning pangayat tungkol sa mong luwas. Amen. Amen. Atong unahon ang atong mga talamdan nga una gyud natong gihimo din sa atong pagtuon. Tutas sa atong pagpanimbaya mga kaigsoonan, si Ma'am Pinky, daghan niya og gitimbaya kay taod-taod po ni siya nga nawala kadali din sa atong programa. Ma'am Pinky. Gusto na ko nga i-greet ang tanang mga asawa sa pastor nga ninganhi ni atong dili palang dugay nga una nga union-wide Shepherdess International Level 3 Continuing Education nga gipasugdahan din sa South Philippine Union Conference compound. Og akong gi-greet usab ang mga kaigsuonan diha sa Lower Mabuhay sa Valencia, Bukidnon nga naghimo usab sa ilang fellowship sa unom ka mga churches og nalipay ko nga nagtan-aw sa mga kaigsuonan nga dasig kayo sa pag-uswag dili lang sa ilang pagtuo kundi diha usab sa ilang gambalay nga under going on ang construction. Amen. Og ako sab i-greet ang mga kaigsuonan sa quiet hour nga kauban ako sa pagsimba ni ening milabay nga Sabado. Malipayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuonan. Pastor Gingging. Gusto sab na ako makaigsuonan, i-greet ang ato makaigsuonan diha sa Mantikaw Central Church. Labay na gyud sa pagdumala sa ato ang igsuon nga si Brother Aris Canonigo og sila si Ma'am Joyce Caballero Canonigo. Uban sa tanang makaigsuonan ni atong yagin Sabado makaigsuonan diha ko nagasimba og karon nga Sabado ni akita sa naa kita sa Jer Santo City sa compound sa mission alang sa mission wide nga Adventist Community Service convention og workshop. Og akong gi great ang ato ang president sa ECS sa tibuok kaumhan sa Southern Mindanao si Judge Chalmer Hibieso. Mao na atong kaoban-kaoban ni Pastor Belinoiva karon nga Sabado og kaoban sila ang director nga sa Pastor Edwile Siliote sa tanan nga mga pastors o makaigsoonan nga mag-apil sa maong dako nga convention. Amen. Atong padayon ng pag-greet sa atong mga higala o mga kaigsoonan ng kanunay gyud nga nagsunod atong mga radio listeners sa Hope Radio sa tibuok Pilipinas. O kaninyong tanan nga nagsunod ni ining programa sa Facebook page nato sa Takna sa Pagtuon. Ato sa gigreet ang atong mga kaigsoonan diha sa Iligan City, particularly kang Brother Jepta Husto. Naa siya nagsimba karon sa Tibanga City Church. Unya kang Brother Nestor o kang Ma'am Eve Ong, happy weekend kaninyong tanan usab o kuyog sa tibuok panimalay. Maingon masab kang Elder Mane o kang Ma'am Cora Byong at ang mga elders din ha sa Tibanga City Central Church, si Elder Rara o din sa Dipolog City mga kaigsuonan, si Dr. June o Ma'am Joy Bilyo. Happy Sabbath ka ninyong tanan. Dinis Cagayan de Oro, si Kuya Bubong Inverda at siyang gigreet o happy weekend
kuyog sa imong panimalay ang Ginoo makanunay magpanalangin kaninyo. Ug dinhi usab mga kaigsoonan sa Surigao del Norte, particularly sa higakit ni Adinha ang His Footsteps Ministry naghimo og usa ka semana kapin nga pagpangwali ug niining weekend. We greet you blessings nga gikan sa Ginoo ug daghan pa nga mga kalag nga babutismuhan sa atong pagpangwali. Na Adinha karon si Engineer Gonzalo Sumayang nga gikan sa Florida, Orlando, Florida, USA. Maingon sab sa atong pinalangga nga church pastor sa Philam Orlando Church nga si Pastor Danny Katangay nga maoy atong main speaker diha karon sa higakit. Happy weekend kaninyo. Maingon sab sa tanan atong mga kaigsoonan sa Versalles Church sa Pagadian City Adventist Center. Greetings kaninyong tanan og happy weekend ang Ginoo kanunay mapagikuban kanato samtang kita magapabilin sa pagtuo og pagtuon sa iyang mga pulong. Ilabi na gyud dinhi sa Takna sa pagtuon. Well, adto ta karon sa atong topic for the week. Naguluhan kini og families of faith, mga panimalay sa pagtuo, which means sa atong nasabtan mga kaigsoonan, ingon nga definition sa family is it is actually a unit of one of the units in a community mga kaigsoonan nga maogyo'y gasupply og mga katawhan sa katilingban. Ang matag komunidad ang panimalay gyud ang nagpabarog ni ana. And it depends kung unsa nga matang sa pamilya ang daghan na ay ubang mga lugar nga ang majority sa mga panimalay puros gyud nga mga Kristohanon. Gani naapatay mahinganlan nga mga lugar dinhi sa Mindanao mga kaigsoonan nga sulit gyud mga Adventista gyud nga community. Galing lang in the course of time daghan ng mga other Christian denominations nga nagsulod gumikan sa ilahang pagkamahigalaon ug saka open nini nga mga komunidad. Sama pa ng litin ha, sa Bukidnon, ang ato ang lower lilingayon, sulid na mga Adventista sa dugay nga mga panahon. Maingon usab din ha, sa Lake Apo area o sa uban nga mga lugar nga kamong mga katawhan nga mga kaigsoonan Adventista makarelate nga sa sinugdanan, puros gyud mga Adventista solid. But anyway, kung unsa kadaghanon ang mga panimalay nga nagkupot sa pagtuo mga kaigsoonan, will also spell out what kind of community that will be. Dinhi karon sa atong pagtuon, atong susihon ug unsa gyud ang mga perks of a family that is of faith. Kung sa kanta pa ni Steve Green mga kaigsoonan, gikan pa lang diha sa pagminyo ay they are actually building a household of faith mga kaigsoonan, which means ang inyong mga kabataan, apil ang mga katabang, bisan ang mga in-laws, bisan ang tanan nga nalambigit ni anang panimalay mga kaigsoonan, magpahibalos katilingban nga kana panimalay gyud sa pagtuo. Unahon na to karon ang atong memory verse for the week. Andam na si Ma'am Pinky sa pagbasa niini. Ma'am Pinky palihog. Busa sanglit kita ginalibutan sa usa ka hilabihan kadako nga panganod sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga kabugat ug ang sala nga sa dakong kasayon nagasipit kanato ug pagdalaganon ta nga mapailubon ang lumba nga gitanyag sa atong atubangan. Dos, nga magatutok kang Hesus ang magbubuhat o ang maghihingpit sa atong pagtuo. Nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan nagaanto sa cross nga nagatamay sa kaulawan ug milingkod sa tuong kamot sa trono sa Dios. Okay, ang atong bersikulo karon mga kaigsoonan is very idealistic of the faith nga atong paghuptan. Gani nag-ingon ni siya og looking unto Jesus the author and finisher of our faith mga kaigsoonan. So ang sintro gyud sa matag panimalay aron kini mutunhay diha sa pagtuo walay lain kundili si Ginoong Hesus. Moabot ta diha nga bahin mga kaigsoonan dito sa katapusan nga parte sa atong pagtuon karon. Pero atong susihon gyud og unsay naa sa panimalay. Atong tanawon diri mga kaigsoonan nga ang panimalay is not necessarily only a household of faith nga iyahang makuptan og matipigan ang tanang sakop niini kundili double purpose po ni mga kaigsoonan. Because at the same time, while we keep our members and the family in the faith, apil ang mga gagmay mga bata,
we are also making impression to the community nga kini nga pagtuo nga naas panimalay ang ayan sa mga suhiron sa uban. So that is also a missional both inside and outside mga kaigsoonan kun ang pagtuo matinipigan diha sa ato mga panimalay. Pastor Gingging, unsay imong kasulti? Tinuod ba kaigsoonan dili nato malikayan nagiskot kitag panimalay nga naas pagtuo ang matag panimalay lain-lain og background. Diba? They have different backgrounds. Gikan kita tinuod lang sa panimalay na ay papa na ay mama, di ba? Mm-hmm. Inahan o gagamahan, pero dili nato malimtan yun makisunan nga matag papa o mama gikan sa nagkalain nga kultura. Mm-hmm. Mana usahay nga dunay na ay mga butang nga mga panghitabo diha sa sulod sa panimalay makisunan nga dili pag sinabtan ay tungod kay we came from different cultures, di ba? Gikan ta sa laing culture makisunan. So, kana nga culture, ato ng dawaton nga magamit na siya, mahimo na siyang epektibo diha sa sulod sa panimalay nga alang sa pagminsahe kay atong panimalay expected yun na nga mahimong mensahe. No, mahimong bantayog sa mensahe sa maayong balita ngadto sa uban. So kanang atong kultura sa panimalay dapat mahimo na siyang epektibo nga instrumento alang sa pagpatakod ngadto sa uban, pastor. Yeah, that's right. Mao importante kay nga magamit nato nga atong sabton makigsuonan nga diha gyud gikan sa puloy-anan. Importante gyud ang panimalay. Okay. Kultura sa panimalay. Mampingki, mura og daghang gigang ikasultian ng kultura kay daghan magkagnatuan nga lain-lain kultura sa inyong ministeryo kuyog ni Pastor Gulfan. Anything you can say? Before ko mo hisgot og lain nga kultura, ako sang ihisgot dinhi ang kultura ingon nga Pilipino. Mm-hmm. Daghan tag kultura o mga kinaiya kung pamatasan nga naumol sa ato ng halimpatakan nga atong gituhuan nga maayo. Napoy uban dili. Example, ang atong kultura nga atong nasunod sa mga Espanyoles, mga Spaniards, mao nga kanang ingon nga ikaw manghod, mutahod ka sa imong ginikanan, mo amin gyud ka. Mm-hmm. Magkita mo amin ka sa mga magulang nimo ba? Mao nay kultura nga makaingon tang anong mo amin man ta nganong man nga disanato ni na panunod. Muingon ta nga maayo ni nga pamatasan agi o pagpakita o pagtahod. Mm-hmm. Kanang moagi ka nga nay nagistorya sa uban nga kultura wa ko na makita. Kita ra gyud nga kung moagi ta nga nay duha ka tawo nga nagistorya hay manabi sa tabi moana pagyud ka, mm-hmm, no? Oh. Something nga angayan nato sa gupon kay makaayo man sa maayong pamatasan, no? That's right. Oh. So sa uban nga kultura ako na isugutan unya. Okay, okay. So, atong nakita mga igsoon nga kada panimalay na hatay mga tradisyon gyud nga atong gibalon-balon. Mm. Ang mga positibo ang ayan nato nga ipalambo, ipatakod sa atong mga sakop sa panimalay. Unya, atong ipaugmad mga kaigsoonan nga mulungtad pa gyud. Actually, kaning pulong kultura o mga tradisyon sa panimalay, grabe ang struggle ani karon panahon na mga kaigsoonan sa moderno nato nga kahimtang. Ang mga bata karon dili na pareha sa ato ang settings, kahimtang kaniadto sa kitapay mga bata. Mga bata ron halos di na mahadlok og otoridad, di na mahadlok og pulis, ginaidolo na nila ang pulis na natay mga uniform sa gagmay mga bata nga mura na silang sundalo. And many other changes in our community nowadays mga kaigsoonan, dako ginig apekto. But the challenge now remains nga diha sa gracia sa Ginoo atong mapatunhay kining mga espiritual nga tradisyon sa atong karaan nga mga panimalay. Pastor Gingging, what initial measures nga imong ika-share sa atong mga ginikanan karon? Ang matag panimalay nagagikan sa lagalain nga kultura. Mm-hmm. So dili nato malikayan makigsunan nga lain-lain tagpamatasan. Pero ato gidumduman nga kining atong panimalay ni akates panimalay sa pagtuo nga atong influensya mutakod ngadto sa uban. Mm-hmm. Nga maayong influensya in consonance with the gospel. Yeah. Mao na pinakaimportante. That's right. Abi ninyo mga kaigsoonan sa sinugdanan pag yun, no, nga maupay pagbutyag ni ining ebanghelyo ngadto sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. I'm referring to the experience of the early Christian church. Doon ay konsepto ang atong mga early Christians mga kaigsoonan nga ang kaluwasan o ang pagtuo kailangan exclusive lang within the family. Nya wagin sila magdahom nga ang gusto dai sa Ginoo mampingki nga ipahat nila ang ilang positibong influensya ngadto sa uban. Say for example, dire sa tong leksyon kining kaagi ni
Cornelius diya sa buhat kapitulo 10. Na sila'y kontensyon kaniadto nga mga Christian Jews nga dili sila gusto nga mapahatan ngadto sa mga dili Hudiyo ang kaluwasan o ang pagtuo nga naas mga Hudiyo nga nahimong Kristohanon mga kaigsoonan. In the case of Cornelius, who was a Roman centurion, halos reluctant silang tanan nga mag-Bible study dito silang balay. But little did they know nga ang kabubuton day sa Ginoo alang natong tanan, bisag unsa pa yatong kagikan, bisag unsa pa'y kultura sa uban nato nga mga silingan, kanang ilang mga kultura, Mabisaya ba na, Mailunggo ba na, Mawaray ba na, Ilocano ba ron, or Cebuano, or whatever that culture nga dili pareha sa imo ha, kultura sa imong silingan, they also deserve to learn of the gospel from your family, mga kaigsunan. Pero abin ninyo karon, medyo natakdan tas mga Hudiyo kaniadto, kaya tagbaw naman lang ta nga kita-kita lay manimba pagkasabado. Kanang uban na tong silingan, di na sila na to, tagdon ay lahi man ang kultura ha. But the point here is, ang ebanghelyo o ang kaluwasan mga kaigsunan goes beyond the boundaries of culture and race. Kaya nga no, ang kamatayon sa Ginoo alang sa tanan mga kaigsunan. So, naagi mga tradisyon sa tong pamilya nga mga positibo nga ginaingon diha sa tong Biblia mga kaigsunan, hold fast what is good. So kun unsay maayo dinhi, unsay maayo sa pikas nga kultura, kung nakumbertir siya, nasay maayo didto nga mga taras ug mga kinaiya, padayonon to niya. Pero abin yung mga kaigsunan, makakumpare biya tao sa Himang Pinggino nga ang ubang mga dili magtutuo, mas maayo pag kinaiya kaysa mga magtutuo usahay. So mo ni atong giingon mga kaigsunan nga from culture to culture nga nasagol mga kaigsunan diha sa usa ka pagtuo ang mga pinakamaayo. Gi-encourage sa Biblia mga kaigsunan nga ato to siyang ipatunhay kanunay. Kaya nga naman, nagpahatay ta sa mga maayong butang gikan sa atong mga kultura. So, Pastor Gingging, ingunahan niyo ang atong relihiyon. Ako mong gipamalandong, mga kaigsuonan, nga kining pulong kultura, murag bigger term ni sa gitawag na to o napurma nga kinaiya pamatasan sa usa ka tawo nga gisagup sa pamilya hangtod kini siya gidawat sa kadaghanan na himo siyang kultura. So, sa ato pa, kultura nga maui na andan o gidawat sa tanan. Para sa naka-mention ko ganin ang Filipino culture. So ang atong kultura din sa Pilipinas, nanon ta nga mga matinahuron, mabination, maunay mga maayong pamatasan nga part sa atong kultura, no? Kanang mabiabihon, di ba? We are known to be kind to strangers, ana. So kanang tanang butanga nga in relation to sharing the gospel, mayo na siya sa gupon nga para mahimong epektibo ang atong pagbahin sa ebanghelyo ngadto sa uban. That's sa ato right. Padili nato i-segregate atong kaugalingon nga kita ray gamiton sa Ginoo nga para regit sa atoa para sa imong gisayting example, Pastor. Ang mga Hudiyo sa una nagtuo sila nga sila ang chosen people, so that means nga sila regyud ang angayan maluwas kay that's sila right. Guy gipili, but they have the wrong concept sa ilang kultura kay nahimo naman ang self-centered. Pastor. Yeah, Pastor. Usahay ang mahitabo manggod makigsunan mao ni. Usahay mo ang gitawag taanig holier than thou. Nga kita ray maayo kaysa uban. Pero gusto na ko basahon ni sa atong lesson ingon sa dire, a listening ear, humble attitude, and sensitive to the Spirit's direction are all needed to stay biblically faithful and culturally sensitive. So gusto na maminaw ta, mo respeto ta ingon ang atong leksyon. Some aspects of the culture are in harmony with the Bible principles. We should respect and promote these aspects. Sa ato pa kuna ay mga tingali maingon kang dili man maayo, pero kay nagunahon na kang maayo sa inyo ha. Pero imo nang dawaton respetuhan nimo na. Aron nga kanang pamilya hapon nga naa nimo pananglitan silingan. Ma-open sila og modawat sila sa maayong balita. Manay basic kaayo nga. Dili ka magunahon na nga ang imo ra yung pamilya moy maayo. No. Naay mang pamilya nga ikaw moy gamiton aron makabuot nimo sila. Yeah, pinaagi right. Sa imong culture, sa imong pamilya. Gipahimangnuan lang ta din hi mga kaigsuonan sa atong leksyon. Nga dili tanang kultura haom sa Biblia. Tinuod. Oh,
na ay mga kultura sa mas Pilipino pananglit ka ng muamin, magpagkamati na huron. That is in consonance with scriptural text, Ma'am Pinky, nga tahurang mga ginikanan, apil na ang mga magulang ni mong edad. So, wala tayo problema na. Pero how about other cultures, mga kaigsunan, sama pananglit karon nga gatuo sila o mga divinations, kining mga, although tinuod manginang natay spiritual existence, mga kaigsunan, luyo ni ining atong realidad din karon. Pero usahay ang kultura sa uban nga nagtuo na og daghang kayong mga Diyos-Diyos o unsa pa na nga mga gods of fertility, gods of the rain and sunshine and kining mga kalamidad. Usahay mga kaigsunan, ato ng bantayan nga dili nato masagol dinhi sa mga biblical nga mga pagtulunan, mga kaigsunan. So when it comes to culture, the Bible is highly respectful. Pero kung ang mga kultura o sa mga kaigsunan nga mahisupak na sab sa mga prinsipyo nga naa sa Biblia, mao ni ang angay na itong batayan. Pastor Gingging. Wala nagpasabot mga kaigsunan nga na kay dili ganahan imong dawaton tanan. No, it's not. The main issue is you have to respect them. Imo silang respetuhon nga dili ang ingon rin sa atong quotation ni ingon siya, Dre. They will not only hinder their own work, but they will place stumbling blocks. O sahay mong God, mahimo inuuntang babag sa gospel. Ma-prejudice man sila sa ato tungod kay gusto nato ipalusot lang yun ang ato ang maayong kunuhay ng kultura. So kung naa sila yung mga beliefs o mga cultures diha makingsunan nga dili takao yun, just respect them o niya. Kung sa'yo maayo nila, imong dawaton, o niya, respetuhon ni mo sila aron ma-open po sila sa maing balita. Oh, mag-sayot ko ang example. Sige, Mabinky. Sa dintumi sa Ethiopia, mga kaigsuonan, mabaguhan yung ka dito. Kaya kitang mga Pilipino, kung permiro ni mong himamat sa usa ka tao, igo na sa ato nga kanang mugrita, maayong buntag, kumusta ana, pero lahi sa ila. Kung tuwa ka sa ubang nasod, lain lang kultura, maniid ka og unsay ilang mga paginawi nga acceptable ka sa ilang katilingban. So, permiro na kong tanaw sa ila, kung babae man o malalaki, ang ilang greetings halog. Gakos. Gakos. O niya, sa ato, kung himuon ta na primero pa, hilasan na tao, noong sa naman to siya, nga muna, muna nga kultura ng Pilipino, reserve kayo. So dito sa Ethiopia, lahi, one, dari gakos, ana, gakos, oh, danastilin, ana, no, oh, ana. Kasi batid banta? Oh, kapito, or kalima, nga pag, dili nang halog jud nga ipit kanang igo lang mo ana ba murag agi og respeto sa Amerikano lahi man pod. Kay mo shake hands man ka, lain-lain lagi nga kultura. Dini sa ato, bisag wa ni kanon, dali diri ka untaon ko ba agdag jud ma, malamala bisag wa dagi kanon. Pero mo ka sa Amerika, mahiubos kog kag di ka ready kay ganaman. Di magikagdaon. Magabot ka na nga on sila, di ka agdahon. So, di ka malain. Kaya ilang kultura maumana, kaya ganun, magug ka maapil sa ilang takos, sa pila ka cups ilang kanon. Ilang so, different people, different culture. Unsa, unsa may maayo diha, nga angay ni mo sa gupon, unsa man ang dilipon. Actually, ang role mga kaigsunan sa kanibitaong mo cross-cultural missionary activity, ang pinaka-role diha, diha, common sense ra gyud. Maniid ka, dili ni mo dadon ang imong kultura nga himuon ni mong standarte para sa kultura sa uban nga mahimong ka kaning ako mayusto, kaning inyo mali na. So, maniid, unya, ayaw dada ang imong kaugalingong cultural baggage with you. Kung mahimo, musaw-saw ka sa ilang kultura, mahimo kang sama nila, dayon kanang makaingon sila sa punto nga, uy, murag, he is just exactly like us, mga kaigsunan, and they will break down their barriers, anong mahimo kang ilang influencer, mga kaigsunan. So, mao ni ang atong angayan nga tamdan sa kultura. Bisan diri sa Pilipinas, mga kaigsunan, lahi-lahi gito og kinaiya. No, naatay kinaiya nga magunahuna, manggutang, ginigitawag na to og ethnocentric nga idealism sa kada tao. Unahuna siya nga iyahang ang iyahang kultura o ang iyahang ethnicity mao gyud na ang pinakalabaw sa tanan. Pero whether we like it or not, mga kaigsuonan, kinahanglan gyud natong tun-an ug unsaon nato nga makahibaluta sa kultura sa uban ug makahibalo sab ta nga mo
makigangay sa ilahang mga buluhaton o mga tradisyon. Nabot ta din hi karon sa tunga-tunga nga punto sa itong Pagtuon mga igsoon, among gihangyo nga dili mo mang lakaw din ha, pabilin ka mo sa inyong mga TV o radio sets, kay mo balik dayon ang Takna sa Pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin din ha. Atong padayunon ng atong Pagtuon din sa atong gisgutan karon nga mga kultura ug mga tradisyon sulod sa Panimalay. May mga maayo, may mga dili sa maayo nga angay natong pagabiyaan ug kining mga maayo makaigsoonan angayan natong i-develop ug mas muligon pagyud ang ato ang mga Panimalay ingon nga mga families of faith. Mampingki any observation about cultures labi na gyud sa gisulti diri sa Biblia ng mga kultura kaniadto. Isgutan nato ning kultura sa una nga tingali maayo sa ilaha. Kay mo mailang ginasagop sa akong gi-define kanina ang kultura na shape kini siya na umol tungod sa ilang gituho ang makaayo. So panitan sa una lima ka magsuon nga babae, dili ka makaminyo sa kamanghuran ug imong lakangan ang kamagwangan. Na-adaptar man ni sa mga kamagulangan nato nga mga igsoon, no? So, kanang kultura ha, murag dili po kay maayo nga i-enforce ni mo nga imong ihatag ang kamagwangan ngadto sa mamana sa kamanghurang kay mao ilang kultura. I think walay sense na siya kay mahimo na lang gasto tong uban nga igsoon kay wa man to higugma ah. So, kanang bahina murag dili kayo kumapabor ana. Unya ang usa ka kultura nila sa una nga kung pananglitan mamatay ang bana sa iyang igsoon, ipasunod ang ikaduhang igsoon. Oh, ikaduhang ipaasawa sa ikaduhang igsoon aron nga naay anak mao'y makapanunod na pud sa ilang mga kabtangan kung kaliwatan. So kining mga example sa kultura nga murag dili gyud ideal kung atong sundon. Kaya base sa ato karon using our common sense murag dili man siya healthy. That's right. Gani karon ang close ang relationship ang sa genetics daot naman. So kung magunay ang igsig kay igagaw ana daot na ang mga anak na nay mga defects. So gitawag na to na sila makaigsoonan og cultural taboo sa atong panahon karon. Kung kaniadto gituyo nila ang pagminyo ay naara diha sulod sa pamilya mga kaigsoonan natoy katuyuan. Una ang mga kabtangan ug ang katigayunan sulod sa Panimalay dili mapahat nga to sa uban. That's one good reason. Pero sa atong panahon karon makaigsuonan as much as possible ilailahon gyud nimo og kinsa na imong uyab kay basin unya og imo nang igagaw nga igtagurha or tagutlo or base suod ra nimo nga Panimalay. And we consider that taboo dinhi sa ato ang nasod sa Pilipinas makaigsuonan. Kamo mga Pilipino nga kanunay nagsunod makarelate gyud mo niini. Unya, it looks like the culture in scriptures mga kaigsoonan is promoting or is allowing polygamy. Tanawa ning nahitabo nila ni Jacob, ni David. Although the picture was not very idealistic mga kaigsoonan, pero gitugutan sa Biblia nga makapangasawa sila og lahi-lahi ni adtong panahona. Speaking of polygamy mga kaigsoonan, I don't know kung sa atong panahon karon makasaho ba ta nga mudawat ni ini. Although there are also certain rules nga ilang sundo niya ng polygamy. Kay matud pa sa ubang kultura, gitugot nila nga ang usa ka lalaki mangasawa og daghang babaye gumikan kay by population comparison mas daghan gyud ang babaye kaysa lalaki. Unya kun imo nang i-impose ang monogamy, nagpasabot lang kuno na mga kaigsoonan nga naagi mga babaye nga mag-ulay gyud hangtod-hangtod kay gamay raman ang mga lalaki. Therefore, tugutan na lang sab ang polygamy tungod niya na nga rason. Pero in our culture today, mga kaigsoonan, bisan tuod og imo nang ibutang nga okay ra nang mag-polygamy, pero that is not a healthy environment, Pastor Gingging, labi na gyud sa mga spouses, sa mga babae, nga nag-share sa sa gugma sa usa ka lalaki. Dili na to na madawat labi nag ikaw nga anad kay ka nga gikan kas Panimalay nga usara ang imong ang asawa sa imong papa
unya maminyo ka mahimo kang ikaduha o ikatulo nga asawa sa imong bana, you probably will not be able to understand that. And in our Middle East countries, mga kaigsoonan nga nag-exercise o polygamy sa ilang mga moderno nga mga bata karon, labi na itong ipaiskwila nila sa laing nasod nga natakdan po sa laing kultura sa mga Christian nations, pag-uli nila, di na po sila ganahan nga musabak sa ilahang polygamous culture, mga kaigsoonan. Gusto na po sila one-on-one nasad. So, imong makita nga ang idealism sa tao, actually gusto gyud sa Ginoo nga usara gyud kay mao man ang iyaha gani, nag-ingon pa siya diha sa napulo kasugo nga dili kamo magpanapaw. So culture is respected by scriptures, pero kun ang prinsipyo sa Biblia lapaso na sab sa kultura, mga kaigsoonan, mo nay giingon nga dili na siya pwede nga ikompromiso. Pastor Gingging. Manang naingon siya ang prinsipyo diha mag-isunan, naingon siya nga culture may influence us, but we must categorically deny anything that compromise our faith. Mm-hmm. Magpasabot mag-isunan nga tinuod na usahay murag dag-unta sa influensya sa kakusog sa bulog sa pressure sa culture. Mm-hmm. Pero atong hinumduman nga dili na to isakripisyo ang prinsipyo sa Biblia. Christians can uphold and strengthen that which is good and keeping with biblical principles. So magpabilin gyud makigsuonan katong ingon ni ganina ni Pastor Hisbon nga dili man ta manapaw. So dili supak man as Biblia. So imo nang manay mga butang nga dili nimo dapat i-accept, pero with due respect, imong istoryahan ang mga tagtungod na naghimo ni Ana within sa imong pamilya. Okay. Pero Pastor, no, ang ato na nahibawaan sa atong Pagtuon, nga ang matag nasod, matag tao, sumala sa iyang rasa, naasayay kaugalingong kultura kung kinaiya nga ilang gisagop. Pero kung atong hisgutan, mahitungod aning gospel, o sa ragyod ka kultura ang angay gyud untang sagupon sa mga tao, ang kultura ni Ginoong Hesus. Amen. Kay kanang mayong tanga okay ra nang poligamy kay daghang tagdason, kay daghang mga nangamatay sa gubat, kay nanglan nga mga anak og daghan na pud ning nabilin. Mm-hmm. So kung mabalik ta sa kultura sa Ginoo, only one wife and only one husband. Dili nang daghang patag connection sa uban o mga kabit-kabit diha. Kay mo na nakapadaot sa atong espirituhanong kinabuhi. So, speaking of sharing the gospel, this one will change our human culture. Ato nang na, that's right, na sabtan nga mo'y ato nang nadawat karon gikan sa atong mga giginikanan. Mm-hmm. So, nakita ni mo mga kaigsoonan, no, nga ang ato ag yung kultura nga ginatamdan karong panahona, nag-play gyud siya og dako nga role, most especially sa atong pagsimba diha sa usa ka relihiyon. In the Philippines, lahi posible ang ato ang kultura, bisan ang atong sininanaan, bisan ang ato ang oras sa pag-adto sa simbahan, naatay pagka-conservative pananglit sa pagka-on time. Gusto kita og alas 8 tuwa na tatanan sa Sabbath school, wa pa magsugod. Kay naatay kultura nga nagtuo nga ang panalangin ibubo gyud sa iyo nga oras sa ting simba. Mm. Whereas in other countries, mga kaigsuonan, kanang alas 9 sayo na pud na kaayo para nila. Mm. And we just could not say nga mali nang inyo ha. So the gospel should unify us as long as the principles in scriptures are there, mga kaigsuonan, wala na to makompromiso. Now, diri sa panimalay, naatay atong mga tradisyon nga atong gitamdan. Gani istrikto kayo ang Ginoo sa iyahang mga tao nga aron maprotektahan ang kalidad sa pagtuo, giingnan gid sila sa Ginoo nga ayaw mo og pangita og kaparis og kapika sa kinabuhi sa inyong mga kabatanonan nga dili pareha sa inyong pagtuo. Mm-hmm. And the very reason, mga kaigsuonan, is for God to protect your faith nga imong nakaplagan sa diha nga ikaw na himugso ni aning kalibutana. Nagingon yun ang Diyos. Natay mga examples din ha. Daghan kaayo si Samson, mga kaigsuonan, si Haring Solomon. Gani, mabasa pag yun mo dihas Kapitulo 10 o Kapitulo 11 sa 1 Kings, mga igsuon, nga si King Solomon expressly disobeyed God's commands not to marry women from this particular races, mga kaigsuonan.
ang number one nga rason nga gihatag sa Dios, and is also being spoken in the same chapter mga igsoon, gumikan kay kini sila mo kuha sa inyong kasing-kasing gikan kanako. Bugat kaya na ba? Bugat kaya na siya nga rason mga kaigsoonan. So be careful with other cultures. Unya, wala lang ni siya nagsulti mga kaigsoonan nga ikaw nga Adventista, dili basta-basta nga mga mamana o mga sawa ka o dili masig ka magtutuo. Watay problema diha mga kaigsoonan kung masig ka magtutuo. Pero of another culture, back cultural background, kinahanglan na po ni muna nga tagaag pagtagad mga kaigsoonan. Kay base nun niya, masyak lang ka. So, it needs preparation, it needs deeper study of the culture aron imong masabdan ang ilahang mga taras o kinaiya mga igsoon. Pastor Gingi. Ganahan dyan ko aning atong pagtuon ba kay the more we go deeper sa pag like what we are discussing karon may tungkol sa kultura, kung imog yung susihon, kung imog yung tugkaron, no, bisaya magigayon ko ano nga makita nimo nga ang tanang choices nga atong gipili, ang atong mga desisyon sa pagpili sa kinabuhi, although makaingon ta kultura ko na dili gid ta mo surpa sa kultura sa Ginoo, kung mupili gid ta nga ang ato yung sundon ang kabubuton sa Ginoo. Kay pananglitan ang akong kultura nga mao nga di ko ganahan magpadominar sa uban, no? But still, I choose nga maminyo ko aning tawhana nga lain akong culture. At the end of the rope, diligid kalikayan nga posibleng ako ang madala o siya madala. So kung above all the word of God, kung imong gisundog ang Ginoo, you have the willingness to sacrifice your own culture kaysa isacrifice nimo ang iya sa Ginoo. Yeah, that's right. So at the end, you will never regret, Pastor, kung imo sundon ang iya sa Ginoo. Ang kultura sa Ginoo. Amen. Pastor Gingging, anything to say about culture? Mga kaigsoonan, tinuod na, sakto na siya nga ang pagdawat sa kultura. Pero nag-ingon diriyo, we must learn how to adapt to a new culture while accepting the good things and rejecting bad ones. But prayer and the guidance of the Holy Spirit are essential. So importante sa pamilya na ay manginana ang mapahintabo sa makiksunan nga makakos og problema sa pamilya tungod sa culture, ang guidance sa Holy Spirit og ang pag-ampo gyud mangayo kagiya sa Ginoo nga kana nga mga panghitabo dili makahatag og problema sa pamilya. Actually ultimate action na siya sa tagtungod nga aron nga may guidance ba siya ba kay sa atong kaugaling wa tay mahimo. We are always deceived by our set of beliefs. So sahay man gyud na ay mga pamilya ba nga mo prevail gyud ang inana, mo labaw gyud ba tugot kay dili na madawat sa amoa, mao ni amoa, mao ni among baro, mao ni among naandan. Dili man na pwede makaisuanan nga mo labaw na siya. Mo nag-iingon nimo ganina tipis nga ang Ginoo mo imo labaw. Siya man ang gospel, siya gyud ang mohawd sa atong kinabuhi. Yeah. Labi ni gyud sa atong panimalay. That's right. Correct na mga kaigsoonan. Atong panid-an karon kini bitawng another culture, no? At least in the family, kahibalo magitaw kung sa'y ang ngayon itong himuon. Labi na ganyan itong magtukod na og sugod sa ilang kaugalingong panimalay. Gitambagan ganyan itong mga batanon nga as much as possible, marry the person who is of the same faith. Gani diha sa balaang at sa bagong tugon mga kaigsoonan. Balik-balik din ni Pablo, ayaw ka mo pakigsangon sa yugo sa mga dili, masig ka magtutuo. So, bugat og lalom kayo ang mga kahulugan niini mga kaigsoonan. Una, posible ang imong pagtuo masagulan sa pagtuo sa uban. Labi na gyud ang imong anak. Ang mga kabataan, usa ni siya sa mga major challenges mga kaigsoonan of interfaith marriage. Kanang gitawag na to og pagtigminyo sa mga dili sa mga tradisyon o kultura o relihiyon mga igsoon. Una sa tanan, ang mga bata maglibog. Ang imong relihiyon nagtuo nga diha sa kamatayon ang tao paingon la sa lubnganan, maghuwat na og kanus sa pukawon sa Ginoo. Pero nakapares ka karon og relihiyon o kultura nga ang ilang gituhoan mga kaigsoonan tuaron sa purgatorio kay sige gisa ni Satanas ang iyang kalag didto. So para sa bata mga kaigsoonan, although gisakit siya nga nagunahuna nga oy si angkol karon gisakit og maayo. Whereas, so these are just a few of
the examples mga kaigsoonan sa diha nga ang imong kultura masagulan. Tagaan mo na ko og panigingnan dinhi sa Nehemias Kapitulo 13. Si Nehemiah mga kaigsoonan ituaw siya sa Ginoo sa kahimtang sa mga taga-Huda. Matod pa niya, gitugan niya sa Ginoo, tanawa Lord, ang tanan nga mga batanon sa Huda nagminyo sa mga dili taga-Huda, like for example, ang mga taga-Muab, taga-Amon, og taga-Asdod. Og yang naobserbahan at the course of time, katunga sa mga kabataan, di na kahibalo sa lingwahe nga iya sa mga taga-Huda. Nag-istorya na sa lingwahe sa laing nasod. And that's very sensitive, mga kaigsoonan. Although sa atong panahon karon ng atong mga bata, no, balikan na po nato ng Christian education. Although, mas maayo mga ginanga ato gipasulod sa church school ang atong mga bata. Pero kung imo na siyang ibutang sa public school, bago lang ko naka-istorya karon og mga kapwa Adventista nga gikan sa laing nasod, ingon sila never gyud nga akong i-venture nga ibutang sa public school, kay ang public school mga 80 years na karon ang mga teachers dito. And I don't want that to happen to my children. Bahalag dako ko gastuhon sa church school nga pribado basta kay mapanalipdan lang nako ang kultura within my family among my children. And this is a sacred responsibility mga kaigsuonan. So kailangan atong tamdan gyud nga maproteksyonan nato ang atong mga tradisyon o kultura within our family. Kung gusto ta nga ang atong panimalay, mutunhay ang pagka-family of faith, mga kaigsuonan. Mampingkay doon na kay ikadugang. Nindot kayo ng punto diri ba nga, sa in English, we must be willing to even risk our own lives for our beliefs. Nana sa right. Pinadayag 12 versikulo 11. Naay mga panahon nga kita mapukan o ma-discourage ta sa pagpahayag sa atong pagtuo ngadto sa uban nga mga tao sa ubang kultura. Naay right. Panahon nga ma-discourage ta kay lahi ngano lahi man na sila. Oh, pero nanatay hapin-hapin nga ang maayo atong sagupon, ang dili maayo atong isalikway. So giingon diri, however, God knows how to introduce His kingdom in any cultural context. If we work together with Him, He will guide us with His word and His spirit. So, sa na-mention ni Pastor Asoy, ang pag-ampo, ang giya sa balang espiritu mo, gini ultimate na itong right. guidance sa pagpilit sa kultura nga makapahimaya gid sa Ginoo. Okay, mama na itong ultimate purpose why we are here. That's right, Pastor Gingin. Muna, mga ginikanan, mga kaigsuonan, importante gyud kita mismo nga mga ginikanan, doon natay insaktong foundation sa atong pagtuo. Unsaon man nato pag-extend kini nga culture of faith ba sa atong pagtuo kato sa uban, kun kita pud mismo nga ginikanan dili ta makabarok sa atong kaugalingong pagtuo. Wala may masunod ang uban, misla ingon ang mga bata nato sa puno nga among ginikanan masige istorya anang maayo nga kultura sa pagtuo, pero sila pud mismo pakluyod man pud sa pag-alaga. So naa diha ang problema makigsunan. So importante gid kaay nang giingon ganina ni Ate Pinky dinhi nga atong gibasa, God knows how to introduce His kingdom in cultural context. Kabalo gyud ang Ginoo. So kita nga magidikanan, dako gyud kaay tag role makigsuonan. Unsaon nato ni pagpasunod kining maayong kultura sa pagtuo nato ngadto sa mga anak, pinaagi sa pagpakita nila maayong ehemplo. Yeah. Pastor Gingging is actually speaking of the spiritual foundation within the family. Yeah, magidas pamilya gyud gisan-san tanan. Ang tanan nga idealism, ang mensahe nga gikan sa Ginoo, bisan ka nagong pagdesisyon sa pagbabautismo sa imong anak. That's the role of the parents, dili na role sa layman mga kaigsuonan. Imo ginang i-assess ang imong anak kung unsa mandong gusto na ka magbabautismo, unsa may kulang aron mabautismuhan ka, mawa pa ko kasabot. Bible study auntie ka, o kita, one-on-one ta. Ayaw nang i-intrigar lang sa liman kay bisan ikaw nga ginikanan, naa kay imo ang kagikan po nga imo ginang gikuptan nga maunay hinungdan nganong ligon kasi mo pagtuo karon. Daubi, muabot na, secondary sa atong lesson nga, muabot sa punto ang imong anak nga kusukusuhon sa mga pagsulay ang iyang pagtuo. Ang pangutana karon makabarugha siya. Dili na lalim. Kana lang pagpa-eskwela sa imong anak, ngadto sa kolehiyo, ngadto sa university, naana sila yung klase nga philosophy, mga kaigsunan. And most of the philosophy teachers sa mga public universities o mga colleges, wagi na sila pakialam kung nagtuo ba ka Ginoo o dili. Ang ilaha diha, bungkagon yun ang imuang konsepto sa Ginoo.
to the point nga imong i-question nga napabay Ginoo o wala. Naghantag mga ginikanan nga atong nahimamat mga kaigsuonan, nakaangot yun sila sa Pagtuo. Pero ang ilahang pagmahay nga nung ang ilang anak na usab yun, na himo ng ITST noon. So, the question here is, will their faith be sustained in trying moments? Diri sa Biblia mga kaigsuonan, na dinhi ang panigingnan ni Abraham, ni Sarai ug ni Lot. Kini silang tulo tandem ang gini sila sa diha nga gitawag sila sa Ginoo sa yuta sa saad. Pagplastar na nila dito, buntar na ang irihinsya nga gihatag sa Dios nila. Gipapili ni Abraham ang iyang pagumangkon og asa gyud siya. Ingon si Lot, diri ko sa patag nga bahin. One of the major cities in Genesis mga kaigsuonan. I'm referring to Sodom and Gomorrah. Pero kadtong dapita, lisod kayo nimo i-exercise ang imong Pagtuo nga magtul-id ka sa pag-alagad. So, ang resulta mga kaigsuonan, hapit madisgrasya ang tibuok banay ni Lot. Ang iyang asawa. Kung ang punto, Pastor, kung atong pamalandungon ang nahitabo sa kang Lot o sa kang Abraham, nagbase sab to sa ilang desisyon o asa ilang pilion. That's right. Ang nahitabo God sa kang Lot, mingpili siya dito sa environment sa kanang gitawag og city life. Ang city life lahi biya gud og ang sa urban og ang rural o kaagad sa hinterlands. So ang influence nga nadawat nila sobra ra kaayong kalibutanon dito sa syudad bayan lang gani kay. So that was the trying environment for them. Nya gani dinhi nasgutan pa dinhi si Queen Esther mga kaigsuonan namatay ang iyang tinuod nga mga ginikanan dito lang siya si iyang kuya nga igagaw. Good for her nga ngiyahang igagaw nga si Mardukyo mga kaigsuonan is one of very strong foundation as well. So nakabarog yun si Esther mga kaigsuonan and throughout her career mga kaigsuonan bigkan pa sa beauty pageant hangtod pa sa pagbarog aron lang gyud maprotektahan ang iyahang tibuok banay ug ang nasod mga kaigsuonan. She rose into fame bisan pa hangtod karong panahona. Si Danielo ang iyahang upat ka mga higala. Didto man gyud sila gisaw-saw sa environment nga lisod gyud kayo i-practice ang imong pag-alagad. Foreign land. Unsaon man nimo kana kung dili ta mo balik dito sa pundasyon nga ligon mga kaigsuonan. Makaingon gyud ta nga ambot lang o makabarog basab ning mga tawhana. Gani ang ultimate gyud dito nga tentasyon ni Daniel og siya mga higala daghan unta kay katong payukbuon sila larawan. Si Daniel pakanoon sa mga pagkaon nga supak sa iyang ginhawaan. Sa iyang naandan unya paampuon siya dito sa hari dili ngadto sa iyang Dios sa Jerusalem unya kining tanan with certain corresponding punishments kung dili nimo himuon pero ang dako nga inspirasyon nato karon mga kaigsuonan ni barog sila bisan sa mga pagsulay silang Pagtuo. Karong pastor, sa dili pa tamo ato sa lain nga punto. Unsa may atong ikasulti aning mga kaigsuonan nato nga mga Adventista nga tuan na narbaho sa mga lugar nga din wala itugot ang pagsimba. Prohibited ang relihiyon. Actually, it's a struggle. I have met a few of these Adventist people. Ang uban kanila, mga abti kayo sa mga nag-isudyante pa lang. Tuwan na sila yung nasod karon, nagalungan sila sa mga responsibilidad. Actually, ilang handom kung pwede palang ginuntag undango na ang ilang trabaho. No? Kay, mauni mga trying times. The burden and the longing is still there, deep inside their hearts, mga kaigsuonan. Pero, ang pundasyon mo, nagingon nga ang Ginoon lang yun mo, mangita nila o pagi unsaon sila pag-alingkawas ni ining mga panahon sa mga kapait sa panginabuhi. Pastor Gingging. Nga naingon sa dari sa atong teksto, makiksunan, 1 Corinthians 2, chapter 2, verse 2, ingon sa diyo, "For I determine not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified." So, ang ato na yung sintro, makiksunan, sa bisag unsang nga mga trying moments atong kinabuhi, mga pagsulay sa panimalay man sa og sa bisan asa makisunaw sa ato pang panarbaho. Huna-huna agyod nga ang gospel nga atong gisugutan mao si kinsa? Si Kristo. Si Kristo sa atong kinabuhi. Wala gyud tay mahimo bisag unsaon pa natong papaningkamot kun wala gyud si Kristo sa atong kinabuhi. Pakyas. Walay pakyas gyud ta makisunan. Kana tanang precious nga gift atong gipangisugutan pinaagi sa kultura makisunan.
dili kita kabarug ana kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Yeah, that's right. So timanan ginato mga kaigsoonan nga kining kultura sa atong panimalay naay role ani ang ato ang pagbutyag sa ebanghelyo. Itawag ta dinhi karon sa atong lesson mga 21st century runners. Katubitaw nakasaksi sa kamatayon ni Ginoo Hesus unya na banhaw siya. Pirti nilang panagan aron ipahibalong atos katawhan nga nabanhaw ang ilahang manluluwas. And the same thing is true with us today. Kung gusto ta nga magpabilin diha nga ligon sa pagtuo ang ato mga panimalay, let us relive the culture of being runners. Nga ang buti pasabot mampingki, missional gihapon nga ato ang kalihukan sa panimalay. Bisan sa itong inistoryahan, makaingon ta nga, ah, grabe ang ilahang linakwan, oh, steps to Christ man gud kayo. No, the desire of ages man ang yahag yung mga linihukan. So, within the family, mga kaigsoonan, kung ang imong kultura nagkinabuhi ka, base sa kamatuoran nga si Kristo na banhaw ug naghatag og kaluwasan, all the members of the family will work together towards that end, mga kaigsoonan. Pastor Gingging. Ang tinuod lang, mga kaigsoonan, ha, ako muprangka lang yun ko sa tanan nga naminaw karon. Kung ang maginikanan, manggudunay kasing-kasing sa pagtabang sa buhay. Amen. Ang mga anak, anak makisunan mo, sunod ragyan. Ako, maibog ka iko. Imagine na ragod nga, dito sa Congress, dito sa MBC, na ay mga ginikanan nga, ang ilang mga anak, ilang yung gidala dito, gibiyaan ang matrabaho. Maingon sila na ako, Pastor, bahala, dihag nabiyaan ang mong trabaho, basta ang among mga anak ma-expose yun din sa mga maayong mga pagtulunan. Kaya usahay mong gano'ng makisunan, ang priority na ito, dili mao, kaya ang atong focus, kwarta-kwarta. Di mo buta ka-blame tungo sa panarbaho, pero nag-ingon din sa atong lesson, no? Passionate about the gospel. That's it. Unsa man ang passionate about the gospel, they opened their homes for Bible studies, they prayed and ate together, shared money and resources, and took care of each other, the household embraced the message. Amen. So ang tanan, makigsunan ka ng espiritu sa pagkamatinubangon sa buhat mo, ay the best nga culture. Amen. Kanang naagid ni mo ba ang Ginoo sa atong sa pamilya lagi, usbo na ko, kung ang maginikanan, matinubangon sa buhat, supportar tanan o kung sa mga bulaton, makigsunan. Walay rason nga atong mga anak, dili mo sunod sa atong, amen, tungod sa atong maayong influence. Yeah. Ma'am Pinky, any parting words, ang, wisdom? Ang root gyud kibali, kanang gi-emphasize na to karon nga og unsay gipugas mo imong anihon sa to pa ingon nga mga ginikanan aron nga makahatagtag maayong influensya sa atong kabataan sa gagmay pa sila daan ato na silang inanayon pag introduce sa mga pagginawi kon kultura nga dili nila dali-dalion pagbiya kung managko na sila. Amen. Kay moabot biya ang panahon nga dili na sila ilalom sa atong influensya. Na sila sa lang edad nga makaingon nga mag-independent na sila. Kung giunsa na itong mga kabataan pag pasunod, sa gagmay pa sila, nakasiguro ko nga, di ba ang giingon sa Biblia, sa Proverbs nga, train up a child in the way he should go. When he is old, he will not depart from it. So nagtuo ko ana nga inigkatigulang ani nila, posibleng mubalik ra sila unya kung ilang nakita ang magidikanan nilang nagagkinabuhi po nini. Amen. Nakakay salamat mga kaigsuna, no? Sa ato mga panelists din, salamat kayo sa inyong involvement o kaninyong tanan nga kanunin nagsunod, salamat kayo. Among parting words din mga kaigsuna sa dili pa nato ni pagatakupan. Simple lagi kayo, sa atong panimalay, aron mubarog ang atong pagkapanimalay sa pagtuo. Ato lang yung hatagan og hands-on exposure ang tanang sakop pamilya. Dili lang ni enterprise na ginikanan nga mo immunisate sa worship, pagampo, wali, og dawat og bahin, kundili pati ang mga bata. Kung pwede na silang mukanta, paakantaha. Bisan gagmay mga bata. Pwede sila mo play og instrument. Kung pwede sila bisag mukuyog lang, mag-distribution mo og mga relief goods to the community. That's a good impression nga silang tanan na involved. Og nakahibalo sila that they are doing it to preach Jesus to the world. And thereby, our families of faith will be sustained. Ang Ginoo, magpanalangin ka na itong tanan hangtod sa sunod. Higayon mga kaigsoonan, sa dili pa na ito ni pagkatakupan, pinayos magampo ni Mapinky, aniyang usakahalad sa musika. Who taught the sun? Told the ocean
whose words alone can catch a falling star. No, I know my Redeemer is. I know my Redeemer is. All of creation testifies that this life within me cry. I know my Redeemer, He lives. That very same. O Diyos na mga balaan, wala bilain nga kapadulngan kunduulon gawas kanimo. Tungod kay ikaw lamang ang tinubdan sa tanan nga kaalam. Sa laing bayan, Amahan, ako nagaampo alang sa mga kegsuunan nga kining tanan nga among naiskutan karon masilsil sa ilang mga hunahuna o nga dili itugot nga bisan unsang nga mga hunghong sa kaaway sa pagpaluya sa pagtuo sa uban mao'y among pamation. Kun dili, Amahan, mahimo kami reasonable sa among pagtuo diha kanimo nga dili kami madala pinaagi sa among mga tawhanon nga kaluyahon, tawhanon nga mga pagbati, kundili ang pagbati sa pagmantala, Amahan, o pagsunod sa imong kabubuton. Amen. Kay kining tanan, o Diyos, among gipangayo, pinagi sa ngalan o gawang ni Ginoong Hesus, nga among manuluwas. Amen. All of creation testifies that this life within me. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets, and hospitals. Welcome to Hope Channel.